kani sa simbahan nagbunjag daghang ako. Maninay ni Along Christian, si Denalen, si Itel, na si Mama Eding, Mama ni Christian James. Ano Christian James? Di as Christian James guys. Ang apo di liwat si Jang Wuwag. Wala si Jang. Ila lang maninay gakugos. Okay guys. Wapa na magluto. Una-una pa ni. Kay unto naman kay pamahaw. Mao ba ang manino yan James guys. Kani si anong Ayan. Ayan guwapo. Ayan guwapo. Okay, sanito na may bunsa ko sa ako. Okay, ginagmay. Boy. Okay guys. Boy. Takalin ko ng tubak. Daraga mo ang game. Bunyagan. Alang. Ha. Hi. Hi. Nara lang. Mo yang apa guys? Nalilo ta dito. Mo yang apa? Christian Pilih. Ligaro? Ligaro. Christian James, salamat sa naghatag yung maninoy si Samson. Ay, dahil regalo. Ito ka ni ma? Diyan na ito. Sa Manilo. Alang nanirigalo, bay. Wow! Salamat, day. Thank you kaya. Bagay, dito na lang. Baka hukom mo na yung movie. Hindi, ikaw na magsabasa. Hindi siya matinong. Maura to guys, daghang salamat kung nahuman na jud ang munjag sa among ako nga si Christian James. Daghang salamat guys. Palihog ko sa pag-subscribe sa akong channel ni Marilong Bulanon. Daghang salamat.